Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Christmas spirit kami dire may gala. Makita niyo sa YouTube. Ingon nila, spirit naman ng Christmas. Di, mga na nataghangin na rin. Spirit lang good. So, maayong Pasko sa inyong tanan niya. Maski nag-hardlock og COVID. Untay may mo na may gala kay tanan namang gihimo sa gobyerno, tanan na protection gihimo nato. O daghan namang gihapon, di pasabot nga dili gyud ta epektibo aning kalaban nato. Suko na lang ta. Trabaho, kung subay atong mahimo na di ta maigo. Gihimo naman tanan. Unsa pa ba yung mahimo? Wa na may lain. Pero sutihan ta budaan nga dili ko magpabakuna kay dili maayo pagkahimo sa bakuna sa so bahala sila diya unless mingon sila mandatory pag naa ay side effect isa gyud ko gyud mo dagan sa korte nga may gala kaayo ra sa kong lawas wa gyud ko gibati nya ibutangan ko bakuna kay gikuan ay di human rights ginanago sukla na ako ruto na ko akong kwarta nga katong nagdiktar na himuon mandatory tan-aw na to asa sila abot so mo na akong himuon may gala kamo kung kung mo po niya yung panghuna-una uban na lang ta kay ako gyud ko mosugot kay kabalog gyud ko gyud nga dili maayo pagkahimo ba. So, ingani, kung inyong panghuna-una nga okay sa inyo, sige, padayon. Wa man kumaingon nga basig makadawat o sa sako, dili gyud ko magpa-injection. Kung saan ninyo pagkaibalo may kala nga nadawat ng inyong kidney. Aware na kayo kadaghanan sa mga tao nga kung ang ilang ginainom nga tambal, ginainom nilang herbal, ginahimo nila makadawat ba sa kidney mo mga na-confirm madungog karon di man pra sa una ba nga unsay moingon man dayon nga unsay ginadili nga pagkaon dok usually mo man ako panguta madungog sa una karon di naman makadawat ba ni sa kidney so pasabot ana ba nga halos 90% sa tao aware na gyud kung unsay may tabo sa ilang kidney pero wa mo kay balo kung sa mga simptomas di ba. Kadaghanan din sa inyo, wala agad mo kibalo nga igo na dahil yung kidney. So, isulti na ko dire, ihimay-himay na ko istorya sa inyo para makibalo mo. Isulat. Kung dili mo kasugakot sa kapaspas akong baba, may gala, kay wala man yung globot sa, globot sa manok. Mag-istorya, paspas kayo. Kung kasugakot, ato mo sa YouTube, ay hinahinayin nyo, isulat ninyo ang mga simptomas nga nagsugod na kadaot sa inyong kidney. Ihimo ang karatula dito. Aron mabasa na sa tanang tao ninyo sa inyong balay. Ako dili gani maghimo mo kuan kanang tarpaulin para makita sa inyong silingan nga kana dayang gihimo bali. So ingani unang simptoma ay gala. Pag madaot ng imong kidney, dili na sa ihi ninyo makita ang problema. Normal man ko mangihi do, normal lang akong ihi, dili gyud in tao may gala. Dili gyud siya, endpoint na siya, nagpasabot nga terminal stage na. Stage 4 na kung cancer pa. Kung naay differences sa inyong pag-ihi, normal ang pag-ihi, normal ang color, walay sakit mag-ihi, normal ang kadaghanan sa inyong ihi. Wala din mo ibation dito sa ihi. So, dili gito siya mo ang symptom ba? Ang kinabumingan mo nga, kanang kinahanglan naman ma-examine sa creatinine para makibalo. Wala. Dili gina siya usually gina may gala. Di ninyo makita. Usahay, normal ng creatinine ba? Labaw yun ang inyong laboratory gatuan bukot-bukot. Ay, stilan. Ang reagents nga gigamit dili mao. So normal lang inyong creatinine. Sige magbalik sa laboratory, pa-examine creatinine. Ang magawas normal. Wala ko kabantay nga ang laboratory pod,
kuan po, ngayon ipakog sa silingan. Mo ni tabo may gala kay di man kabantay pati doktor di pagkabantay. So kani mga simptomas akong isulti sa inyo, mo ni gyud ang main symptoms sa kidney failure. Kaya wala naman siguro mo unsay rason nga madaot ang kidney no, daghan may gala gikan sa excessive exercise, paingon sa excessive nga trabaho, paingon sa excessive nga problema. Problema, wala ko naingon nga gamay problema di. Pagdako kay mo problema, nang kuan na gyud kurag guul na gyud kay mo. Musa ka inyong creatinine ba? Mo, dili mo wala mo kasabot ana pero i-explain ako hinahinay ron kay abot lang ko mahuman ko ha kay taas man kay na. Isa man ka Biblia na siya. So paminaw ko ba kayo kay dili mo kakita ani sa ubang lugar. Kaya ako isulti karon. Okay? So normal ang creatinine, normal pagpangihi. Walay kalintura no eh. Walay sakit sa puson. Wala na sila tanan. Ang una yung simptomas nga na-doubt na imong kidney is walay lami imong kaon. Murag COVID ba? So kung may adto ka hospital nya ma-complain ka wala lami kaon, mahimo kang COVID. Kaya di ba routine nga magkuha og creatinine sa triads. So una gina ninyo mabati bang wa na may lami ang sudan. Ay, maayo man ni muluto kung misi sa una ngano mga wa na may lami. Unya matingala mo ba nga bisag unsa ka lami sa sudan mga paborito nimo wala wa gyud lami. Ang persona sa ako ang paborito nako kay bulad man. Bisa pag unsaon kung nadaog na imong kidney, wa na lami ang bulad ba gala. Kay duha ra man na akong paborito, sardinas o bulad. Ako nang puli-pulihon kung unsay akong ganahan. Pag sardinas gani isa ka planggana ang kanon ba. Kay mo man ginagawa paborito sa gamay pa gani kung pista. Grabing kumbida may gala, tulo ka buklitson, isa ka bukbaka. Sus, grabing kumbida. Unya kay pagpahumag pangadjis pare may gala kay niingon man ko sa akong lola nga may sardinas perting pangatawa sa among mga bisita may gala kay tunga sa akong bida may gala nangita ko sa sardinas kay mas lami pa man sa ako ang sardinas kaysa ditson fried chicken ay sus tuparon na nimo dito gyud ko sardinas ba. So kung mawala ang imong gana sa imong gusto nga pagkaon, ay wala na. Sugod na siya na naagoy problema sa imong kidney. Number 2. Gamay lang lihok nimo, mulakaw layo, kundi ba, maglingkod na kagot, mananaw ka o ka ng TV, kundi ba, istorya-istorya, hangakon ka ba, dali ka kay kapuyo. Nabuang na ni. Mga anak ko ba? Kay bata ba? Sample, mga nanguban nga madaot ang kidney, 45 years old pa man. Puya ka iba. Pertik yung kapuya yun. Pura ba, nagtrabaho kag tibok adlaw, inarasa og sinako, unya, bisag kung saon imong posisyon sa imong lawas, kapoy mo yung kaya yun. Bugat kay imong ulo, bugat kay imong lawas, unya imong kalawasan ba ng sakit, dili bang gahi may panang imong tuhod kay imong gahi ba pero ang kaluya sa kidney failure may gala lahi gyud sa gyud kana bang unsa bay Bisaya na makalimot man gyud ko anang Bisaya ba ulag ngulngul ba sige man mag-ingog ngulngul pero ngulngul sakit man walay term siya ba nga nganong kapoy man kay gyud nya hawoy mga ingana dili mo siya kapoy nga trabaho lahi gyud siya gyud ba makabalo gyud mo ana gyud nga lahi gyud siya nga kapoy mao na siya ikaduha nga simptomas may gala ikatulog dili mo katulog ba maski pag tibuok gabi di mo katulog pagkaadlawan ana di gihapon ka katulog pagkahapon katulgon kay ka pag piyong ni sa imong mata di pag katulog bisag unsa na imong hunahuna nimo ba? Unya ang problema pa may gala kung mga tulog ka mga pila ka minutos,
Muurong dayon ka ba? Sabot man siguro, urong mo. Grabe kayo mong kuan ba? Imong mga damgo may gala. Nya kadaghanan bagyan may gala madamguhan urag kana ba usahay bubuang kag milyon-milyon nga dollars. Ha? Nga di ka kaginawas kadaghan, ha? Kanang urag baglisod maginawa. Magsige kag katawa ang imong damgo nang katawa ka. Sige kag katawa nga dili ka kaginawa. Unsang klase na. Ha? Nagkaon ka dili ka kaginawa. Mo iyang yung main factor may gala nga urag di ka kaginawa. Kaya nga naman, ang ikaupat may gala nga rason, hangak mo kaya. Hangak. Ingana yun ka ba? Kasi mong kaon lang ko ka, hangak kayo. Sus, pastilan. Niya, makita niyo mo ba nga, na ay, kuan, tanaw kag TV. Niya, gira. O kung di ba, nag-away. Hasta po di ka ba, ngakon po ka. Naunsab tao na yung ina-appeal man ko anong problema ha. Kung di ba, maglalis na imong silingan. Maglalis na imong mga kapentihan. Ikaw po, ngakon po ka ba? Mura kong appeal po kag sinumbagay dito ba? So, ang hangak may galalahi, dili siya hangak nga kanang kulang oxygen, kung dili ora bag di man mosulod sa akong dughan ang hangin. Ha? Mo na problema gyud kay magsige ka ginhawag lawong kayo, dili man siya mo kuan, dili man siya mawala. Mo na ikalima. Ang ikaunom may gala nga sintomas. Diyan na ka makabalo. Nadawat man gyud ang imong kidney. Kay muluspad naman ka. Ha? Makita nimo sa imong nga luspad man ko kaya sa salamin. Daghang kay mo storya sa imo ba nga, bay, luspad lagi ka. Ura nang kag karag half-half sa Dracula o half-half sa tao. Ha? Kay lahi gid imong pagkaluspad ba? Ha? Naiuban ba nga ay do, luspad na kay tibok kabi sa kasi siga palong. Ha? Walay katulog daw dito na sa lugar nga siga palong nga bugnaw. Ha? Aw ka mo mga lalaki kay balogin mo, kasabot yun muna akong ginaingon nun ba. Ha? Walay katulog na dok. Muna siya nga luspad pero lahi. Ang luspad sa kidney failure man gala kay ang imong kalimutaw na kay mo na ginatanaw sa doktor, di ba? Pula na siya. Pero ang imong katibukan sa imong lawas, luspad yung kagyod. Ha? Luspad yung kagyod. Unya, ang manotice nimo sa imong sa tiil mo sa imong bagtak, masugod ang itom-itom ba? Itom siya. Sa manay nga imbis nga kuan ko, white leghorn ko, nairasang mistiso, nairasang Espanyol. Ang gitawag pa na ako atong idol na ko nga announcer si Bagsoy. Bagubong tisoy. Ikaw po, mo po kang Bagsoy. Pero kidney ang rason, dili kay bagubo ka. Yung tao may gala. Lahi. Kaya ang imong tiil, buitong siya. Magdarken siya. Magkahinay, musaka ng kaituman sa imong kung puti yun ka, klaro. Kung lagom yun ka yun, wala tayo may mga anak kay lagom yun ka yun. Pero, mo itong yun ka yun, maghinay-hinay ka, itong labaw na yun, musaka ang imong creatinine to 500, 600, 700. So, kung dili ka aware sa imong kulor sa imong lawas, di yun ka kabantay. Kadaghan naman kabantay na ang silingan. O pre! Ura naman kay kaliwat o nuglog pre! O, di disgrasya. Unsa man pre oy, sa una mo lingi man chicks pre. Ha? Kay mistiso karon kay unsa naman ngito man ko. Nya kay kuan ka imong pasanginlan nga nang painit ka. Unsa painit nga trabaho man ka sa opisina. Wa man ka di man ka laborer. Nganong mo ito man ka. So, isa na siya sa sinyalis may gala. Ang pinaka-worst na gyud may gala. Pinaka-worst na gyud kayo, manghupong na ka. Kada pag maghupong na gani ka may gala,
ang imong kidney wala na nagatrabaho gyud. Totally down. Walay totally lockdown. Kung COVID parlance pa, COVID nga language. Totally disabled na. Ang imong kidney. Di na gyud siya. Usually ang imong creatinine na mga 600, 700, 800. So, kung sa may tabuan na mga kung dili na ma-detect sa imong doktor, patay. Okay. Di man ka mo pa examine ng laboratory. Kaya di man na siya routine. Himuon ang imong creatinine. Maski ka itong mga diabetic nga dalit kaya madaot ang kidney. Kaya tungkol sa diabetic sila, may galing. Apilo na siya pag-examine sa laboratory. Usually karon mga doktor, request na ba HbA1c? Patay. Tuwa di ay, ang imong kidney, tagilid na. So, unsaon ni muna siya may galing? Siyempre, the only laboratory nga maka-detect na is creatinine. Okay. Kung saan ang creatinine? Kung saan ang kabawa ng creatinine may galang? Kanang creatinine, maunang hugaw sa atong lawas. Anang proseso sa atong lawas panghuna-huna, magkaon, maglakaw, ang bomba sa atong kasing-kasing, ang trabaho sa atong atay, ang trabaho sa atong mata, katibukan sa imong lawas may gala, na ay gitawag og metabolism. Trabaho na nila. Ang product sa ilang pagtrabaho, mao na ang creatinine. Karon, ang completed name na is creatinine index. Okay. Ang creatinine may gala, murag whole term na siya sa waste product sa atong lawas, nga sa kidney ra gyud moagi. Dili moagi sa atong tae. Dili moagi sa atong laway. Dili moagi sa atong mga singot. Wala gyud didto ra gyud siya makaagi. Una nga madaot na gani imong kidney with all the reasons. Gikan sa tambal, herbal, overdose, tungod sa kulang sa tubig, walay pahulay, daghan lagi kang rason nga na madaot ang kidney may gala. So, diha na. Dili malabay ang hugaw sa imong lawas. Pareha nga sa makina may gala nga tabunan nimo ang tambutso, di gyud nimo pagawason ang katong hungaw sa tambutso. Dugay na madaot man ang makina. Mao gyapon ang atong lawas. Mao gyapon. So, unsaon na lang muna may gala. Ang creatinine, kung maabot na sa 500 masalba pa. Kay ang kidney mahigala, na siya yung mga reserve nga new cells, mga bagong cells sa kidney. Reserve. Karon, naay posibilidad nga maimo to siyang mapa-mature ang katong mga cells sa imong kidney. So pasabot nga naay potensyal nga mo balik ang trabaho sa atong kidney. Ang problema mahigala kay pag lukso sa imong creatinine sa more than 600 o 700, lisod na. Kay katupong mga immature or new cells sa kidney, madaot man po sa kadaghan sa creatinine. So, saan mo na siya? So, pag naanagani kay itong mga first 3 symptoms na gala, ang una, kaluya, wanay lami ikaon, ikatulo, kapoy kay trabaho, may nga nagani ka na pa-creatinine yung gagawin. Kay naay pag-asa pa. Ano man, sa akong experience, dili bang ko nephrologist, no? Kadaganan sa akong mga pasyente operasyon man, pero naa ako mga pasyente nga maabot diya sa stage na 200, 300, 400, 500 ang creatinine, maayo man ako sila. Pinaagi sa dili tambal noy. Walay tambal. Ang una ko nung ginahimo, gina-adjust na ko ilang kaon. Wala ginamo. Insist ko sa inyo nga mo kaon mo karne. Kaya ang karning baka, karning baboy, anang karne, is the only highest
source of protein. Unya ang katong mga new cells nimo, new kidney cells, ang kaon naman ang taon to protein para mag-mature. So kung dili mo magpugnan ka og karne, wala sila source of food kaning new cells, new kidney cells. So wala pag-asa. Dialysis gyud man. So, ang akong ginahimo, gina-adjust na ako sila magkaon sila karne, kaon sila itlog, kaon sila high protein diet. Ikaduha, kung nagatrabaho sila, pahulay. Kung daghan sila problema, pangitag paaging, dili na mo makadungog sa problema. Kung dili mo kanang di gyud ninyo malikayan, bakasyon at laing lugar, kay ang ultimong paghuna-huna makasaka o creatinine. Walay tambal akong ginahimo may gala. Kaya manotice nang ko nga tambakan gani og tambal ang pasyente gagikan siya sa 300, sigurado gyud na siya musaka sa 600 o eternally na ka mag-dialysis. Kanta ni Victor Wood, eternally, dialysis lang yung kasi, dialysis, kaya wala na. Terminal stage sila sa kidney, no. Wala na yun. Kana lang yun ang inyong pag-asa, mga gala. Kaya kung mo adto mo doktor, tambakan mo, tambal. So, sa gamay pa lang siya, gamay pa lang inyong creatinine, bantayan ninyo na siya, kadiha lang, na pag-asa. Pero once mo abot na mo sa point of no return, usually 500 na siya sa creatinine, wala na. Dialysis na. Kung dialysis ka may gala, pwedeng paita. Hurot, gid ang inyong kaptangan, inyong mga gamit, magkautang-utang. Una siyang pinakadakong problema. Okay? The more ka magproblema sa kwarta, the more na kasi masaka ang creatinine. Forever. Unless of course na kay 3 million o 1 million o 2 million magpa kidney transplant. Ting paita gyud na siya may gina. Pakukitag kidney nga malipayo. Ang hurot-hurot yun. Ang daghang kay kong pasyente nga dato na kaya nga national ang construction. Asus, milyon-milyon ang kwarta pagkaabot sa panahon nga sige na siya dialysis. Pobre na yun kaya yun. Luoy yun kaya yun. Mo ni siya nga pakita mo paagi kung magsugod na hawa mo kabantay nga dadawtin yung kidney diya mo ay taig paagi pinagi sa pagkaon ng high protein diet na i-change ang inyong lifestyle na basig maayo pa ang inyong kidney. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kakainan. Kung wala po mo kapatong o papel ganiya may gala katong mga sintomas sa kidney failure at mo sa YouTube, isuwat yun na ninyo yun kay kapuyan mo balik-balik dito sa akong channel. So, isuwat ninyo, isa-isa, unya, ayaw kalimti. Kay mura gila protection ninyo may gala. Kay bisag unsa inyong buhato, maski di mo kalibang mga tulo-upat kadlaw, saka na yung creatinine ba? Mo na siya nga, dagang kayong ubang mga pasyente nga masurprise, Dok, sa maning ni normal naman daw kung creatinine niya, karon na po nisaka na po, alangan, kaysa lang mong libang sa isa kasimana. So, pag yun, isuwatan na ninyo may gala, importante kaya ito akong panghatag na sintomas. Kung mga mo, kamo mga taga Davao del Norte, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Sur, kamo tanan, mga nimo sa Davao, makinahanglan man yun mo medical certificate. So, i-text ninyo akong sekretary, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Pangayo mo o medical certificate, ipadala na niya sa inyong messenger. Padala niya sa inyong messenger. Kinalanagin mo yung messenger po. Para katong ipadala po niya ang medical certificate niya masulod sa inyong cellphone. So, ikumpleto ang inyong address, inyong whole pangalan, edad, address, o kano sa mga nilid sa Davao, o kung saan orasa. Kaya kana may pangitao sa checkpoint. Urag bali, substitute na siya sa FM Pass. Di man mo kapangayaw kamo mga taga-gawas sa Davao City,
dili man mo kapangayo og FM pass. Kana ra gyud inyong magamit. Okay. Ang among bagong numero sa cellphone na igala na pwede mo manawag o pwede mo mag-text is 0995 414 2609. 0995 414 2609. So, mag-text gani mo, ngubo lang. Magtawag mo, diretso mo. Unsay imong pangalan, edad, babae ba, lalaki ba, bayot ba, o sa badaya, isulti na yung diretso nga, muna akong problema do. Ayaw nagpasakalgihi nga, pwede ako mangutana, alangan, tawag na ka, unya undi na gani ka. So, ayaw na nang pangutana, diretso. Edad, pangalan, edad, taga-asa. Pag-ingon na yun nga, na ako'y sakit sa tiyan, dok. Nagsugod, tulog adlaw, ingana, diretso ba? Dili na siya magpasakalgihi niya, ayaw, sige balik-balik ka, kay makalipong. Mabertigo. Mabertigo yun din tao sa Dr. Kagapi sa inyong balik-balik ko ng pangutana. Urag gusto lang yung istorya. Ayaw, isa lang. Pag umanana, hulat sa akong tubag. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello? Yes. Hello, ba? Yes, kung sa'yo ato, Day. Okay. Ang kaya sa kayo, nagsilis. Ang kwan, palunga ko sa radyo sa likod kay naga-bounce gani, nagabalik-balik. Hello, kita na yun ba? Lagi, kuhaan ang radyo sa likod para makasabot ko. Oh. Dali naman sa kabilang ba? Di ko kasabot. Balik usab. Tawag usab. 0955-980-5994. 52, lalaki, tata ni sa tagum. Dok nga ay arthritis sa dughan. Unsay tambal ana. Muna gitawag og arthritis, gitawag na costochondritis. Arthritis, pain reliever lang og gihapon ang tambal ana. So, abi ninyo sa tuhod lang arthritis dili. Ang rheuma dili. Basta ang in English sa rheuma arthritis. So ayaw mo paatik ka na. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Bebe, kung buntag. Oh, ay kana, klaro na. Sa ato day. Sir, umangyod dati na kami sa kabilang sige, bebe? Nagpa-check up na mo doktor. Sige na siya. Kasi ito na, kasi na siya na pero hindi na siya dito. Ang bustag, hindi mo kasi lahat ko na wala matutut mo? Sa ilabot sa matres sa ubo. Ha? Sa ilabot sa matres sa ubo. Wala mo siya sa ito na sige dito. Sigig dugo. Oo, kaya makatilan doon. Sige siya bebe. Ay, ipatanaw na nagdoktor day. Oh. Ipatanaw nagdoktor kay dili man siya kaya og tabletas. Basi kailangan siya grafts pa. Paano siya? Sige balik siya doon. Bebe, dahil sa kabilang ka rin. Pero nagkitabilan yung dati. O lagi, ipatanaw ginag doktor day. Dili na siya pwede ordinaryo kay ma-anemic na kaya na siya. Ipatanaw nagdoktor, ha? Okay? Zero 0910-858-3955, male, 38, Davao. Posible ba na connected ang pagsigig sip-on sa tinaw, sakit pod, agtang kay perforated both eardrum nako unsay maayo tambal inumon. Ingani dong. Kung ang imong sip-on sige walay connection na sa imong perforated eardrum. Nagka-problema na ka na sa una, so dili na siya connected yun. Ang sip-on usually yun na gikan sa iyang sinusitis. So, kung dili makorek tong sinusitis, magsige yun sa sip-on. So niya, magsakit po lang iyang ulo kay magpuno naman to og problema ang iyang mga sinuses. So, kinalan makorek ito siya. So, ipatanaw ang nagdoktor, ENT, okay, usahay, kinahanglan gina sa bombahan. Wala gilaing paagi,
Kana gid siya ang kailangan. Dili gid siya makuha og tabletas. Bisa kung saon ninyo, paski ako ganin ko sinusitis, di na ako matambalan ako pa. Mao na siya ang pinakadakong problema. Isa sa rason nga permi gyud ka mag-ubo. 0907-351-3371 dok nga ay tambal karon nga herbal nga makapatulog. Pwede ba ko mo inom ani kay nga mild stroke man ko? Kay dili gyud ko makatulog daghang una-unaon. O mo na siya problema doy. Di ba nag-ingon ko sa una pa nga pangitaon ang root cause nganong di ka katulog? Naibawaan na ba nimo ang imong creatinine level? Naibawaan na ba nimo ang mga side effects sa stroke? Naibawaan na ba nimo ang mga tambal nga imong ginainom? Naibawaan na ba nimo kung saan na siya nga naga-side effects ang mga tambal nga imong ginainom? So, istoryahi imong doktor. Ipaklaro gyud kay ang pag-inom og herbal dili mao ang para sa katulog. Hello, good morning, cellphone. Wala. Okay, so ang main problema nanoy wala gyud ka kibalo kung asa ang rason nganong di ka katulog. Kadaghanan sa doktor ana kun dili maayo imong himuon ang imong history, tagaan na kay pangkatulog kay dali, mas dali pero sa tinuod wala gyud ka gitambalan na. Dali kay paghimo og reseta nga pangkatulog estilan. Walay seconds himuan na dayon kag kon ba. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning po. Good morning. Kusog-kusog imong tingog gwapa. Kana, ako, okay na burden ko po ng point. O saan ang weapon doctor? Unsaon na nimo imong kuan imong virgin coconut oil mo pagwapa pagyapo ka. Ha? Basi siguro wala man na siya rason. Okay lang mainom ka na ba pero dili man na sa ingon nga makapagwapa pagsamot. Nang babalik mahalin gani ka disgrasya na imong bana ba? Wala lagi. Oh, Dili na pwede. Wala may blocker. dili man na siya ma-digest na siya sa imong kuan, sa imong abdo kay ang imong gallbladder, ang imong abdo gikan man sa atay dili man sa gallbladder. Okay? Tambok? Oil man na siya, coconut oil. Oh, nya kay dili man na siya kuan kanang katumang deposito nga kuan nga lipoprotein. Good lipoprotein man na siya dai. Okay lang gihapon ko. Okay lang daghan kay sa benefits nga makuha nimo pero dili apil dito ang pagpagwapa. Sige. Daghan pa kayo, si gwapa na. Gwapa lang yapon. 0948-325-2383 female, 50-year-old, R. Castillo Agdao. Unsay maayong vitamin sa bukog, tig, paminaw. Ang usual yung nirekomenda na ako, is calcium. Bisag unsang brand, calciate, caltrate, basta calcium lang. Kung dili ka ganahan mo, inom og calcium, naman po'y mas medyo barato. Calcium ka ng chok. Barato ng chok. So, mo na siya may gala. Kung may inom mo gatas, may calcium ang gatas, may inom mo isa ka galon. Para makakuha mo ato isa ka tabletas nga tabletas nga calcium 0908-325-2655 babae 19-year-old. Akong gibati mo kalit og huot dughan unya mawala ra pod. Sa imong edad ay 19 years old, usually gina siya hyperacidity. So either dili ka mo kaon og tarong, late ka mo kaon, daghang asrom imong gikaon o sobra kayo ang carbohydrates imong ginakaon. Opposite nga kuan di ka mo kaon o daghang kay gikaon nga carbohydrates, mo hyperacidity ka. For example, sige ka kaon-kaon. Nya imong ginakaon usually na ay pan. Wala, hyperacidity na sa day. So
ang pinakamaayo gina i-reduce o ihinayo kung late ka kayo makaon, kaon eksakto. Ha? Unahon mo gutom na ganay gamay, kaon. Pagkahuman na, di po din mo daghanon para ma-control lang yun ang acidity sa imong tiyan. So, anything na sobra manghigala inyong himuon, na makadaot. Anything na kulang sa inyong basic requirement, makadaot. Ha? Kana siya, sus, tiguwa, bata pa kung mahigala. Mao na yung kinasturya ba nga, you eat properly 3 times a day, na tama sa oras. Sus, balik-balik na siya, balik-balik. Pero, kinaiya na to ba nga, unahon tong ginahimo, nagdula, sige dula di na makaon. Kundi ba, magsigig katulog. Mao gyud sa mga main reasons nga nung nagi may batiyon man si gamay lang. Pero ayaw mo diretso inom tambal may gala. Makakuan ko sa inyo ba nga gamay lang lihok, tablitas. Gamay lang lihok, tablitas. Gamay lang ibati, tablitas. Naunsa man tao mo kabalo ba mo nga tanang tabletas ang isulod ninyo sa inyong baba, ma-herbal, ma-supplement, maunsa ba na siya? Nana siya side effect. Anan? Pati tubig na ay side effect na higala. Muna nagyo siya basic requirement. Sa prasaan ng mga vitamins, dili kay magsigil lang inom vitamin C, inom vitamins nga. Nagadako na dahil kakayo, nga ang imong ginahunaw ng energy, dili man na sa vitamin ninyo magkuha in taon. Nasa eksaktong kaon may gala. In taon, kung makarealize mo dili mo sige paminom mo tambal kay makita gyud ko may gala kato ganing dependent kay sa tabletas o bisag unsa na supplements inom o katong normal nga makaon 3 times a day nga tama lang yun, basic requirements, basic carbohydrates, fats and proteins. Mas gamay ang sakit ba? Manotice yun ako na siya nga nag-exercise gamay. Moderation tanang ang trabaho. Dede ingon sa iyo matulog mga alas 10 mga anak dili pag magpulaw kung ganahan magdula og computer sige okay raman basta pag panahon na sa katulog matulog dili nimo siya kalimtan ng katulog kay lami kay dula sa mo na problema karon kay ang mga parents nato ron pag kayo tolerant kay sila mga anak ko madlok na suko ang anak pastilan kaluoy tawo ni pagka in the future may gala makita gyud nako gyud nga imbes nga magkadugay ta mamatay abot na tag karon abot na tag 80 ang atong average nga age is 70 years old ang atong average di para sa una bang ang average is 50 karon 70 na ta karon daghan kay na maabot og 100 siguro in the next 20 years kamo mga batan-on nga naminaw sa ako sayo kay mga matay ba tungod sa dependence sa kuan ba sa mga unsa pa na inyong ginainom 0917-247-1415 69-year-old female Del Dur. Anong dahilan na mamanhid minsan kamay okay lang mag-maintain ng Centrum Advance for Adult walay problema na siya na pero ang kinahanglan sa adult is high protein diet nga naman kay dili na mo ganahan kay mo kaon okay lang may ikaon nya kung magkon mo choosy kay mo sa pagkaon ginapugnan mo magkaon og karne magkaon og protein sa inyong mga anak kay mas astig man sila kung saan hitabo luya kay mo ang sa una may galaga wala istorya na mga kolesterol ang mga tigulang ba mangkuan ba maglimpisa sa gawas karon makakita na mo tigulang nga mabot nag 69 70 wala na galingkod na lang luya kayo kay ngano kamo mga anak abi mo mga kabalo mo kung saon pagdala sa pagkaon sa inyong nanay wa naman siya gana pungpug nga na niyo siya masamot gyud na siya gyud og kaluya ba kanang manhid sa imong mga kamot na is usually indication sa ana kay diabetes na po kay kulang sa imong B-complex pero less na siyang posibilidad ang ikatulong lang kulang gyud ang dagan sa imong circulatory system pasabot nga ang imong kasing-kasing
wala nagabumba og eksaktong volume sa imong dugo. So kinahanglan gyud kag exercise gamay. Ang pasabot na ko sa exercise sa tigulang, lakaw-lakaw. Kadi ra kinahanglan mag-gym, lakaw-lakaw lang. Kay kana siya isa na siya sa makapa-increase sa volume sa kasing-kasing. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello? Wala. Putol-putol. Dili madungog daw balik ka to tawag usab. So, pag muka tawag gani mo, ready gyud mo nga maayo ang iyong signal. Unya, kung di ninyo makuha ang mayong signal ay sa mo tawag. Pay paagi nga klaro. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning. Masaya to day. Masaya to day. Kuan ko ba, alahati ko, 50 ang edad. Unya, Ining duha na gabi ito di ko katulong. unya. Inom ko antibiotic, Unsa may imong ginainom antibiotic? levofloxacin. Ngano nagainom ang kaana lang? Sanang na ako'y istri ko ba, ay litik out niya. Anong pneumonia? Nya, Daan ko ini sa doktor. unya. Yaw ako makukad ko pa siya mau ba kayo nung ganito nga dito sa kulong? Possible lang. Pila ka tableta sa imong ginainom kada adlaw? Duha. Duara. Sa Pag-apon. basig nagareact ka sa tambal noy kay ang libo ciprofloxacin. Bawa man ko'y pagkamingan mo nga problema, pamitaan solusyon problema, wala nangit ato solusyon, wala man ko'y pukatog yapon. So undangin na siya noy. Undangin na siya kay kay isa na siya sa mga side effects sa floxacin. Di ka na po daw atong bitagaan ko niya kung duha po sa intibay ito itong ngayong simana. Oy, Nga kay wak man maayo daw, di iya kong follow up niya, taganong follow up na ining pablikasa kung karon. Atong niya agi, wak man ko magtuan katong amok tiklag o katong ito, unya. ito kay ang lihatag sa tuan niya, wak di man makatong mo to. Di karon na ining isa na ni buok nga. Intibay, katong. Nag-overdose na ka sa tambal noy. Undangin noy, undangin. Nag-overdose. Ako isang dose daw. Ayaw na, undangin na imong tambal ginainom kay ga-overdose ka. Okay? Sige daw, salamat Okay, daw. Sige. Okay. Wala tayo panahon, may gala. Basta ready good mo pumutawag mo kay para dili sayang ang atong panahon ba. Daghang kay gusto mo tawag. At tibuok nga good half na sa Mindanao may gala nga gusto mo tawag diri sa ako. Kay kabalo mo nga prangka kay kumistorya si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.